Ano to nabuka? Mando! Man! Ano ning nabuka? Kaya lang, ang paborito ko ba yung nabuka ang jar ko? Ginano mo, Mando? Ginano mo? Oo, Papa J. Boy, ako na si Julie. May utod ko, kami na lang doon nabilin. Itago na lang sa pangalan nga Mando. Actually, si Mando, Papa J, Boy Nonoy, Brigada Rachel, nag-eskwela pa. Ako, wala na lang ko nagpadagi eskwela, bangod kay naki-star lang niya akong auntie. May tago lang na to sa pangalan nga Auntie Vilma. Vilma. Si Auntie Vilma, Papa J, Boy Nonoy, makakabig na mo nga parente. Even, nga medyo layo na gid, nasa 4th degree na ba? Layo na. Layo na. Pero Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel, bangod kay wala na may ibang parente diri. Siya na lang ang gikabig na mo, Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel, nga nanay na lang. Tatay ba? Ang gasustento sa mga Papa J. Boy Nonoy pagpa-eskwela kay Mando o paghatag sa moa og pagkaon. In exchange, ang mga ulobrahon sa balay, Papa J. Boy Nonoy, amo mang kinatagaan og importansya ang obligasyon. Kaso, Papa J. Boy Nonoy, medyo nagsubra na gini si Auntie Vilma. Say, makauna-una ako, Papa J. Boy Nonoy, nga mag-rebuild din na. Ayaw po. Lisod na. Bangod sa kapintas ni Auntie Vilma. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo ni ang mga natabo. Soy ka pa nagbugtaw ng mga bata ka mo kamanggaranon ba? Te! Abidom-dumon nyo man, nga rin ka mo sa panibalay ko. Dapat, sentido ko mo na, bisan hindi ka mo suguon, dapat magbato-mato na ka mo. Te, nalawig ko ng inyong mga konti, ang imong mga German Shepherd. Ay, sos, German Shepherd, di na si ate ni mo. Ante! Nang laba, te. Ay, nakamuga ko din niya bahan, Ay, tapos mo din ang laba, ha? Panglabhan mo ang mga dormat dito kay pila na to kaadlaw. Tanan to, te? Oo, tanan. Sakpa na lang to, nagpalaba ko sa piyak malay, te. Dugay-dugay may maabot, isa ko kabel nga, ukay-ukay, labhan mo to tanan, ha? Sige, te, wala ko choice. Pagkatapos, digamo ka. Ikaw, Mando. Ano na di oras? Alas 10 na, te. Dala na to ang mga damog kay hatag dito sa mga ido ko. Kagining dugpon dito sa may mga breed ko nga ido. Hindi mo pag-ubuson, ha? Te, gipalasa pa man ko nimo aning atong Ay, sus! Iniguman mo dira. Baka, te. Baka. Katuihan na ito. Iba si kugaya ko nga ido to. Tapos, sige na. Te, gipalimpyo pa ko nimo ang salakyan, te. Ay, pagkatapos ni mo, kaya ni mo na. Alang sinusugoon ko kay kamo lang dire ni ate mo sa akon dire. Te, alas 11 ba akong klase, te. Ay, pwede ka man na magkalit-lit gamay. Basta to, ginaingon ko si imo, tungaon lang ni mo kaning kwan, ha? Magbilin ka sa pagkaon sa mga iro. O, kabalo ka kung unsa. Ay, ang ibilin sa mga idote? Oo, kanang katunga, imo po ni balunon onya. Ha? Butang eh. Para isa na lang mo. Ano to, te? O ikaw man dira, Jolie, inigumani mo panglaba dira. Pagbayad kag kurente dito sa kwana sa banwa. Oo, te, napuso ko na dali sige. lang. Ano to, te? Pabalon mo kay Mando tong dog food, te? Yes, oo. Ay, hindi ka mo wala. kabala ka, may ara ka man. Alala mo matyaga mo sa utod ko, te, ayam. Ay, sige lang, te. Mahal na, mahal. Di man 100 plus. Di man basta-basta ang dog food, te, kay murag nakapurma magbikon. Hindi man doan, hindi mo idoan. Hinablos na. Hinablos mo kang kalipat ka, te. Ay, Jolie, hindi na Na ikaw mapalapit ko, te,
ihalay Sige ko. na, sige na. Nanarante, ihalay ko ka basi iwas-was ko sa imo karon te. Dali manang, dali na manang. Hindi, Mando, dali. Mando, Sige na, sige na, sige na. Dali na manang, dali na manang, dali na manang. Ay, natapos ka na ginang obrahon, te. Manto na ko, eskwelahan, te. Kapagaling ka. May isugo pag sa madamdamin sa imo, Mando? Ante! Bago ka maglakad, hagbasya na ito ang sagwa sa ugsaran ka. Tiniklase ka man bala. Te, may klase ko alas 11, te. Ay, pwede ka man nagka-late siguro. Eskwela ka lang karon alas 4. Ang sobrahan ka na si Katiya. Sige lang, Mando. Ikaw, Jolie, tapos yun na pang labadera. Tapos na, te. Ikaw, te. Palaba ka, te. Laban ka, te. Laba ko na baba mo, te. Patugpon mo ang mga kalabaw na yun, Jolie, ha? Manang, hindi ka na magsabat, manang. Basig din na tapakanon Sobrang na. Ay, hindi. Sige lang. Sige lang, eskwela ka, anay. Kamahal ka bugas, Sige tapos tayo yung kareklamo. Dapat naman doon doon ako mapaskwela. Okay lang ko aning baon akong dugpod, te. Nami, mani. Andong, Pasensya pasensya lang, na, anay, ha? ha? Mahal, mani, mahal. Pupuntahan na lang, anay. Oo, te. Okay, dugay, mamarinda ako di ka fruit salad. Te, pwede may mga fruit salad, te? Nagugma lang kay kung may bilin, tihatag na ako sa inyo. Tapos ginahambal ko sa inyo, ha? Kanang punuan sa bayabas diha, mintras dili mahulog na, dili mo magkaon diha, o dili mo magkuha. Nakikita mo lang batasan niya siya. Butang eh. Sige na, himos na to. Tapos ang kalamunding dira, naisip ko na kung pila ka bilog ang bulak, kung pila ka isip ang bunga sina. Sige, te. Unta mo nga nagdamo, te. Sige lang, Mando, kay inventory niya na. Sige lang, Mando, guwantahan lang kita nang ano ta di subong Jolie, ha. ang ginasugo ko sa imo. Nato naman makbaya ko. Sige lang, Mando, lang ka na to, agwanta lang ha. Makatibawasin kita lang ga. Jolie, ang ginasugo ko sa imo, Jolie, hugasi buli ko. Ulat, ante! Pag ako na gani, magdaton lagi ko lagi. Kana lagi si ante lagi, baklon ko na ba? Ano man ka gusto mo man maghugas ka buli ko? Dili, te, ang hambal ko. Hugason ko ng buli. Sige, te. Sige Mando, ka. lakad na. Diri, sige na. Mag-aurog tasan sa inyo. May balon ka ba da? Limpyohan ko ning ako kayong jar. Mami ning jar ba purma kayo, oh. Ante, wala problema, te. Kaya ka pa si masalapay mo. Wala problema, te. Ako na bahala ning jar, te. Limpyohan ka na. Ayan, Apo kining jar ba, ha? Hoy! Apo kay itsura, oh. Antik siguro niga. Uy, nahulog! Ano to? Ano to? Pero ikaw gani nagtantog din. Hindi pa lagi na pandaman ko. Ikaw nga hinayon mo lang to, di ba? Te, German lang. Diba? German lang to, te. Ay, hindi na yan basta-basta jar lang. Kabalo ka kung pilang kantidad sina. $1 million. Unsa ko? Oh, 1,000 city mil na bakal ko. Tapos yung buka nyo lang. Di wala ko kisadya nga nahulog na sa Hindi man biglati. gani hungod sa manghod ko. Sige, Ay, Julie, bisan anong panaka na bukas ang manghod mo, baydan nyo gid ina. Pero, Paano may magbayad na Paano to? ibayad naman kay dog food ang ginapakaon mo sa amon? amo gani na, why magkamo sang kwarta? Te, Why magkamo pala noblion o ibayad sa akon? Masobrahan man, Timote. Sige lang, te. Mag-abot ka ng adlaw, te. Pabrigada. Tagit ka, Ay. Te. Why brigada subong brand out? te, napakay salad ya, te. Gutom na ako. Ano nga salad sa ginimo mo ni yung buka mo ang pinakapaborito ko nga dyan. Imus na gani ni Mando, te. Ay, Jolie, Mando. Why ka mo kabalo kung pila? Ginhawa ko ginikalong-halong kay halin pa ni sa lulo sa akong mga lulo. Tapos, Mando, kay ginimo mo ni why kay bayad. Isa ka ba, tuig ka nga wala sang balon. Paano lang pag-eskwela ko, te? Ay, baka eskwela ka man nga wala sang balon.
Bisan gutom ka, isipon mo na lang busog ka. Oo, kaya pangalo niya siya si mo, dog food naman. Ay, sobra-sobra na gini Jole. Mando. Ya, desisyonan ta ni Mando. Jole, hindi ka mo mag-amusin na. Ikaw hindi mag-amusin natin, sobra ka na giti. Ito ba lagi na, Jole, kinsugo ko man ay kahugasan mo, bule ko, ay mo maginima. Hindi, tiya. Grabe na kikati ba? Sobra ka na giti. Ay, sus! Sobra na kikati. Hindi ka na maginablos kabit mo sa amin niya. Ang pagbulay ko sa inyo, wala siyang katupong, pero dapat himuon nyo man ang ginasugo ko sa inyo. Kaga pagmaltrato mo sa amon. At kung naman na gusto nyo, kung hindi ka mo kagwanta sa akon, mas maayo pa magralayas ka mo. Oh, pili ka mo. Bayaran nyo na serbisyuan sa akon, o kung palayason ko ka mo. Kaya ta. Malayas na yaman to. Hindi manang. Pamangkot kung kaya nyo. Hindi tayo maglayas. Kaya ikaw, Jole. Kaya ikaw, Jole. Ano te? Nakulangan sang bagnas nga bayabas ang akon nga tanom. Nabaryans te? I-charge ko ato. Ano, ibalik ko lang to liso Isa te. kasi mana ka, wala balon. O, sige, pili ka mo. Pili ka mo. Te. Serbisyuhan nyo ini sa akon. Gabi ka man sa O kung palayason ko ka mo. Manang. Garon, Bahala na manang. desisyon Ano ninyo. Mando? Sige lang manang. Makaon lang kong dagpod manang. Salamat gani ka mo. May dogpod pagi ka mo. Sige lang maging Wala tago naman man ang- ko nga bayabas dito nga nadula. Gikuha gina ni mong bayabas manang. Pagkatapos yun, Dera, hindi ka mo magkabalaka. Tagaan ko ka mo sang salad. Ay, salamat na. Nakakatilaw na dyan pong salad. Kabalo ka mo kung ano nga salad Ano ka. nga salad? Ano na salad nga mangka. Butangin. Grabe naman na si Andy. Papa J. Nonoy, Brigada Rachel. Kung ka mo ang pamangkoton, padayon ba mi og star dire sa mong ante nga grabe dugpon na lang ginapakaon sa og salad nga mangka. Madawat pa na ako brad ang salad nga mangka. Nabit namin magawa. Dugpon. Or maghalin na lang kami dire. Pero ang pamangkot pa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel, din mi makadto. Tagay mig advice. Damo nga salamat, Julie.